Hello guys, may hapon. Og niya ako karon nag-vlog sa balay ni Soul Arts. Og ang akong usa nga ka-vlogger si Brenda Arts. Og ang gi-vlog nako karon nagtabi sila parte sa tuba. Sa tuba nga magtagay sila. Diloy. So magtuba sila, magtagay-tagay lang. Dili guys, kape ni guys, kape. Kape na guys. Klaro na guys. Cook. Kape ni kape o kape. Ang ilang sumsuman sa kape guys. Hipon nga hilaw. Dili siya hipon guys. Kanang Asam na siya? Dili ni siya. Uy, dili. Dili siya hipon. Kundi siya kanang biko. Biko ni biko. Alamang din. Biko ni guys, biko. Biko tapos para sa kape. Snack man siya guys, snack. Pumana nila kauna ang saging guys, ngawa sila mang nalin. Panit lang guys, panit. Oh, diba guys, panit lang nabiling guys, panit. Tapoy pinakakusgan nga bana sa loyon ni Brenda Arts. Yo. Pinakakusgan na niya. Bata, gwapo pa. Ay, shout out kang Brenda, o kang Soul Arts na araay. Shout out guys. Kay AL Arts, o kang Kiko Arts, o Green Arms of ikaw lang at hindi ko kumao. Si Uni Ortins na. Shout out day guys sa mga supporters na to diha nga si All Things Arts, Kiko Arts, Green Arts, AL Arts, o kang Brenda Arts Vlog. Tapos shout out na lang po nato si Catalina Arts, ang tag sa vlog guys. Og shout out kay Lorais Vlog Plant guys. Og Ans Vlog guys. Yan guys, shout out sila guys. Og dire ng boto. Og dire na ng kuto bang atong vlog, at kung bago ka pa lang sa iyang channel, please don't forget to subscribe at click the sa notification bell guys para updated mo sa iyang mga vlog nga i-upload guys. Ay, thank you, Bye salamat. for now guys. Das ka kay guys, gwapa kay guys. Vlogger po. Salamat guys. Bye-bye.